Cebu City Mayor Tomas Osmeña may pagawas og kamanduan kabahin sa paggamit sa mga opisina sa City Hall Building. Samtang dili hatagan sa mayor og mga sakyanan ang mga Team Rama City Councilors, lakip na ang bise mayor. Si Nico Serino sa report. Sa memo nga giluwatan ni Mayor Tomas Osmeña, gihimug-atan niini ang office-based occupancy sa Cebu City Hall. Gikinahanglang aprobado sa iyang opisina ang paggamit sa mga offices ug kagamitan sa City Hall bisan sa Legislative Building nga giokupahan sa konseho. Matud sa mayor, nagsugod kini dihang usa ka konsehal ang gustong mogamit sa Champ Office aron himuong iyang opisina. There's the misimpression in their mind that the council owns the building. The mayor is the one that manages and allocates use of all City Hall properties. It's very clear in the law. Samtang gipadayag karon ni Osmeña, dili niya isyuhan og mga sakyanan sila si Vice Mayor Edgar Labella ug mga konsehales sa Team Rama. Pasabot niya, iya lang gisumbalik ang gihimo kaniadto, maong dili pud niya hatagan og sakyanan ang dili kaalyado. When Rama was suspended the first time, Labella became acting mayor and Archibald was acting vice mayor. Archibald asked for a car and Labella didn't give him a car. Labella did not even get back the vehicles from the suspended mayor. So I'm just following the policy that he established. Mayoriya sa Cebu City Council karon ang gikan sa partido Team Rama sukwahi sa sitwasyon sa miaging konseho. I issued a vehicle to him. Kaya ang purpose niya was to deliver kuno. So I gave one vehicle because there were 3 vehicles. I gave one vehicle to him. Yeah, dili man na tinuod nga dinat saom ng vehicle. In fact, at that time, I only had 2 vehicles because the Kia was in the shop. Nico Sereno, Balitang Bisdak.